Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sara. Duha ka insidente sa pagpanunggab nahitabo sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Diin usa ang patay ug duha ang samdan. Mga sospek sa mong krimen dakpan sa managlahing operasyon nga gilusad sa kapulisan. Aniya ang ako report. Nagbuyod na kilid sa dalan kining magsuong lalaki human gidunggab niadtong Domingo sa gabi sa Zone 5 Sayon, Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Ang mga biktima giingong gikan og inom diyang kalit lang gipangdunggab sa nagkadiyang parte sa lawas. Patay ang 30 anyos nga magulang samtang samdan ang 27 anyos nga manghud niini. Sa isa sa tag-iya sa balay nga ilang girentahan, nag-ugat kuno ang krimen diyang gikulata sa mga biktima ang usa ka boardmate nila nga ilang gidudahang nagapangawat. Rason nga mibalos ang sospek sa mga biktima kinsa amigo sa ilang gikulata. Pero ang ako nabantay, dinagana din eh. Nako. Pagtanaw ako, naghayang-hayang naman tong isa. Katong biktima gyud. Ang iyang isuon katong isa, buhi. Dugo. Martes sa buntag, diyang usa ka 21 anyos nga lalaki ang nadakpan sa Carmen Police Station sa gikasang bypass operation. Dinhi nasayran nga siya di ay ang sospek sa pagpanunggab human giila sa mga saksi nga siya ang mihimo sa krimen. Wala pa'y pahayag ang sospek. Samtang, usa ka lalaki sab ang samdan sa laing insidente sa pagpanunggab sa Zone 4 Pasil pasado alas 9 sab sa gabi. Arestado na sab ang sospek. Kaning duha nagka mugna og heated arguments ug kani sila naa sa influensya sa iling nung makahubog. Ang biktima padayon nga nagpaayo nga nasa tambalanan. Wala pa'y pahayag ang sospek nga mag-atubang og kasong frustrated homicide. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.